pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Atong isunod ang mensahe alang sa natong tanan ani akaron dinhi. Hapit na matapos ang atong mga pag-ampo karon, nagkasuko ang atong panagbulag. Apan makapag-usap ka lang ang paglaom, dahil makot ra gihapon ang adlaw kanos ama kakita-kita sa pag-usab sa atong igsuon ug maglipay sa iyang gugma tungod sa kaluoy sa Dios. Kita nga karong adlaw mo biya niining sementeryo nga puno sa kasubo. Magkahiusa unya dito sa kalipay sa gingharian sa Dios. Muduyog kita sa kaguol sa usap-usa inubalag pagtuo diha kang Hesukristo. Karon mag-ampo kita sa mga pag-ampo nga gitudlo kanato sa atong Ginoo ang amahan namo. Amahan namo nga sa mga langit. Daytoy imong ngalan. Patumanan imo pag-uot isip ta Jerusalem. Ang sa magagalaw, pinakadaman ko ang magalaw. Sa iwa kami sa among mga sala, inunan tayo sa iyong sa kasalanan. Hindi mo kami ikulian sa kanlay, inuman mo sa pagkisasalanan. Sa dili pa ilunod ang pinili sa lumon, isunod sa lugnanan, namilit kita kaniya kung tagkatungbuot tanaw sa matapos ang higayon sa atong igsuon, panahon na aron kung kaniya ug kinsa kadtong muhatag og mensahe alang sa pagpamati kaniya panahon na usab